The only happiness we have on earth is loving God and knowing that God loves us. Sabi ni Saya, ang bugtong tinuod nga kalipay nato diri sa kalibutan mao ang paghigugma sa Dios uban ang kasayuran nga kita gihigugma niya. Sige ko no, testingan nato kung nahigugma ba mo sa Ginoo o kumbinsido mo nga gihigugma mo sa Ginoo. Pakita ko no ko sa naong sa tao nga nahigugma. Sige na. Na ba imong naong ipakita nga kanang tao nga nahigugma. Sige, ipakita sa imong tapat kanang naong nga nahigugma. Sige daw. Unsay dagway anang naong nga nahigugma? Ang paghigugma sa Dios kanato walay question. Kay mao man ni ang iyang gipadayag sa ebanghelyo. Adto ako sa dapit nga dili ninyo tayang adtuan. Unsa man ning giadtos Ginoo? Mao ni ang iyang pag-antos, mao ni ang iyang pagdawat. Makahimo ba mo aning ihimo ni Kristo diha sa cross? Makahimo dili. Ligid lang gani mo mingom dingunang naligid man ko Lord, reklamo dayong gamay. Unya giadto niya ang kamatayon. Mao na ang iyang paghigugma, risking, giving all. Mao na sa Ginoo. Maglisod walay tawo nga makahimuan. Mao nang siya ang perfect nga tao o perfect nga higugma. Dahil yun ang ikaduhang pag-adto niya sa firstborn of death. Sa una tao, di ka sa tayo. Kanya, may ato rin siya dito sa langit, aron andaman taniyag lawak, andaman taniyag kwarto. Human niya gihatag ang tanan, iyatang gipahimutang, giandaman taniya, ug luna dito sa iyang gingharian. Muna'y gugmas Ginoo. Kinsa may dili malipay na ng klasiha sa higugma. O nga tinuod gayon. The only happiness we have on earth is loving God and knowing that God loves us. Karon aron ang maong gugma sa Dios kaiyang gipakita kanato dili sa sulti kundi gipruibahan niya sa iyang gibuhat. Unsa may ato ang buhaton isip pagpakita nga kining maong gugma sa Dios ani asulod kanato. Doon ako'y gitawag og acts of love. Una, adoration. Sa atong pagigugma sa Ginoo, mag-una gining adoration. Munang diri do natay adoration chapel. Mo nga kung tinuod ka nga in love sa Ginoo, musulod ka diri sa adoration chapel. Unsa man day nang adoration? Adoration is to acknowledge that God is my number one. Muna adoration. And adoration is to acknowledge that God is the source of everything, the giver of all things, the creator of life. Diha niya gikan tanan. Muna adoration. Pag ilabas sa Ginoo na siya tanan mao'y tagiya ni ini. Siya tanan mao'y naghatag ni ini. Mao nga diha usab sa adoration naa nang gitawag nato the acceptance of His will, of His plan, of His design for me. Mao nga diha sa adoration atong gitugyan ang atong tanan ngadto sa pag-amuma pag-atiman sa Ginoo. Isn't it the most beautiful and secure thing? Diba kamo kung mahigugma mo,
Sa may inyong gusto. Buhaton, kung mahigugma ka. Kamu ba, kung mahigugma mo, sa may inyong kasagarang buhaton, magsigig, kuyog-kuyog. Hawid-hawid ayon sa kamot. Yung anak, baka, ini mga kuan ba? Ikaw, Edgar, yung anak ka? Inlap pa kayo kasing asawa ba? O inlap, magyapon ron. Kato bang uyab pa mo? O, di ba? Labing ka ayo. Ganun man na. Yan, moingon rin ka, abi ni mo, kung kuyog ko ni mo, secure kaya kung pamati. Yung anak ba na, Ricky? Di ba? Kung kuyog ka sa imong gigugma ba? Kung ang kayo ko ka ng, sana, panatag ang loob. Hilasa kayo. Huwag man iwan mag-away. Pero kay ganun man, yung anak man ang mahigugma, kanang feel kayo ka nga safe ka, diha niya. Pero sa Ginoo mo, ni ang tinuod. Muna ang adoration. I feel safe in God. Sa adoration, ingon na ka, wala na akong hahanapin pa. Adoration. Unya ato nang gibuhat sa matag simba nato diri. Adoration. We acknowledge God, we accept His will, ug atong gitugyan ang tanan ngadto kaniya. Unang do na mo'y pledge, so na mo'y halad, representing your livelihood sa inyong tibuok kaugalingon. Ikaduha, adoration. Ikaduha, kining gitawag nato og commitment, committed. Committed. Sa manang committed, mauni ang gipakita sa unang pagbasa. Diba, nagkadiin-diin sila ni Pablo, si Bernabe, Barnabas, kinibang mga nakabig sa pagtuo. Bisag asa sila moabot aron isangya ang maayong balita. Committed. Kami kagapon, sabi ninyo kung gusto mo mukuyog na mo, love the 40, pero kinahanglan magud nga healthy ka, kanang, kuang ka ba, kanang firm. Likon kay adto mamig bukid lisod kay dalan. Pero gahapon ma-imagine ako ba matay no? Adto mi sa suminugod mga bata, then pila ka mga dagkot. Imo jud daghan kay mga siguro ang mga bata kuan mga 50 plus, then pila adults dayon mga 30. So dili ka abot 100. Dayon diri mi sa Campo Duspot mga bata kay katekisis man to. Dito sa Camferer, mga bata, pila ka adults, atos dumuyog, orapot. Kung imo bang kwintahon ang kahago, ang kalisod sa dalan, ang gasto, pag-abot dito, dahil napagyo among kauban dito, nabundak pagyod iyang lubot, tingala ko nga, hala, bulkan, siniskan, kaya ni uyog gamay pagkabundak niya, no? Dito kay dalan, pilit-pilit ang sakyanan. Anya, kung imong tan-awon ba ang kahago, pila ka katawo ang imong giadtuan, alkansi. Alkansi. Kaya katong lakawa to na ato sa mga, kung ako lang bana-bana, mga 50 to 70,000. Alkansi kayo, no? Pero that is the meaning of commitment. Dili ni mo kwintahon, tan-awon, unsa imong makuha. Ang imuha, I want to do something good, because I'm in love. Because I love these people. Because I love God who loves these people. Unay gugma, dili ka maghuna-huna unsay imong makuha. Committed ba? Abi ninyo kato inyong gidawat nga 3,000 dito dapit sa Siayan 3,300. Wala dito'y commitment, dili to siya buhat sa gugma. It is the opposite of love. The opposite of love is to manipulate others in order to get something for yourself. Mo nang naa. Mo nga hinaot, kamo diri guilty magyud mo siguro halos tanan. Dako na nga siya nga sala. You are betraying the love of God. Na iyang gihatag ang tanan kanato, iyang gi-secure. Pero dito na ta misalig ni mga butang, bisag supak na sa iyang plano o disenyo. Unang binuangan ako dito sa part sa Siayan. Pila may yung nadawat? O dawat yun sila tanan, no? 3,300. Iko na, di na ko kaadto sa inyong mayor. Yung ayuhon inyong kalsada, kaya nga naman, ingnon, magkunya nga, padir, dako ko gasto diha. Mo naman itong budget sa kalsada.
Or kung naam kay mo'y budget sa karsada, dili may pagkahimo. Kay nagkibhangan naman, kay namang gisakada. Kay kuha naman. Ang nakadaot anak, kay ikaw ramang gyud nag-enjoy, niya maangin ang tanan. Nawat ka makonsensya mo mga igsoon, apa may tulo ka to'y mamalandong sa sunod, nga muhimo ganitag butang, kana yung buhat sa gugma. Nagyo diha ang kalipay. Imagine, lipay-lipay mo, yan, napadyoy si Bishop itong gahapon, ingon siya, grabe na dyan yung mga tao, no? Itong dito misyayan ba? Ano naman, Bishop? Mag-post na good sa Facebook nga. Ingon kay 10,000, nga nung 5,000 raman eh. Dito sa dapitan ko, no, dipulog. Na? Reklamo na. Una, basta wala na gugma. Hinaot nga ka mo, ma-inlove mo, balik, taga-sindangan, o pastilan. Ikatulo, kining, Father, saan mo na yun mo? Dabi, ay, wadyo ko'y pakialam siya kasi yung butaran, sa butar mo baki. Basta ka na bang gugma, imo hadyot desisyon. Because wala ka mag-apas sa imo makuha. Ang imong gi-apas, kaayuhan sa tanan. Ikatulo mga igsoon nga buhat sa gugma, committed, di ba? Committed. Di ka maghuna-hunaon sa imong makuha. Pahalag ka kapoy. Ikatulo, kining gitawag nato og truthfulness. Diba? Acts of love man. Adoration, committed, or commitment, dayon, truthfulness. Unsa man ning truthfulness? Truthfulness, nakanabang ang imong prinsipyo o basihanan sa imong paghigugma, tungod kay kumbinsido ka na this is the right thing to do and I do not compromise. Kung naakas ka matuuran mga igsuon, wala kay doubts, wala kay pagduha-duha, sigurado ka. Mabitaw ng nausahay mag-meeting mi sa mga opisyalis para ni mga kaabag, ako ni silang gi-congratulate kay ubay-ubay na nila karon na ngundang nag-inom. Ang uban na ning kamot pa, Father, lisod man jud kay pag-undang inom, Father. Hinay-hinaya lang, igo-igo po inig aksyon ni mag-undang, patay na ka, no? Ni si Edgar, ningon mo siya, undang na jud kuno siya. So, matay pa rin, mag-nausap akong lawas. Kung kamayo, anak, mamatay ka, nga, na kay bisyo. O, okay kaayo, di ba? Kaysa namatay siya, kay kusog ko kay mo inom na way dungog. Niya, kaabag, samot nagpari. Nasakit tungod sa bisyo. Niya, asaman gikuha ang gasto. Gasto sa mga tao. Ay, pa'y kaabag, kay hinaguan pa niya iyang gibisyo. Ay, mga pare, makauwaw, oy. Di ba? Mga pare, makauwaw, magbisyo. Kaya among kwarta, gikan sa iyong halad. Unya, una ang truthfulness, kumbinsido ka ba? Nga mo ni sakto. Unang, pag yun ako, oy, mga kaabag, yan natugbiya atong bisyo. Dahil dito sa yung kapilya, ayaw niyo ng permisyon nato, ayaw nato, na para naamoy mga nahibaluan. Yan na may moingon nga, Father, busy yung Father, di ka absent, ana, dagang mahangi, Father, ana, adi dyo kong sugot. Muna truthfulness. Kumbinsido ka ba? Kumbinsido ka sa iyong pagkabuhaton, tungod kayo mo ni sakto. Ni unsa man pagkumbinser, unsa mga kumbinsido ka, na mo imong sakto, pinagi sa pagtulunan sa simbahan. Kung unsay gitudlo sa simbahan. Naingon akong asawa, ni siya, Padre, kabangi kong ampo, ano man, unsi nakabog ang akong anak. Pati yung sabay akong iampo ni mo anak. Siya nga, nisunod magkukos gitudlo sa simbahan, Padre, nga di ko magpalaygit. Yan, abot naman nag-unsay kapag kong anak, kaya kung bana, di magyun mo undang. Kung kabayo, anak, naiuban nga, sige, nagreklamo kay wala na, di nakuhiton silang bana. Himuan ng 15. Siya, niya, Padre, sa awan ako ni pagbuhi. Ay, abi ni mo, walay namatay sa pas mo, basta magkugi ang tao. Magtuwa ng gamay rumig anak, para gamay, pagkugi. Ay, uban, dako kayo mga katigayunan, ilang anak, duhara ka buok. Niya, naglisod na gasto ilang mga anak, kung sa maghimo, gati sa adis na lang. Wala sila buhaton. Abi ninyo, ang kinabuhi sa kalibutan, gidisenyo na nas Ginoo, kung magkugi lang ka, niya, musunod ka sa iyang disenyo o plano, di dyo ka mahitong pawak sa kadaot. Dahil ako, mga paitan na ay mga kuandiri sindangan, arang-arang kahimtaw, yung anak, usar ka buok. Usa may imong buhaton ana imong hinaguan, labi na professional ka. Imo ra gyud ang sulon, imudmud nimo na sa imong anak nga usa ka buok o duha.
ipanghatag na atong daghag anak. O, na gatas, anak. Manghatag o gatas. Labi na dito sa lawis, na dito gagmay kay balay, ilang mga anak, 7 ka buok, 11 ka buok. So, kamo diring mga usara ka buok anak, kunya sakto kay imong negosyo, paghatod bug mga gatas dito. Kay kugihan kay sila maghimong bata. Dahil ato dahil ikatikay, sa anak, buutan kay kugihan kaayo, muna'y truthfulness. Kana bang klaro nimo ang imong mga baruganan, mga prinsipyo pagabuhaton, walay 50-50 kay ngano man subay sa plano ug kabubuton sa Ginoo. Katapusan, of course, ang katapusan kung mahigugma ka kanig yung service. Sincere service, pag-alagad. Ang pag-alagad mga igsoon dili ng kaning panahon ra, kay gusto ka dunay atensyon. Dili. Ang service, sama sa giingon din sa Salmo. Sa ito ingon Salmo, katawa na ito usap. Kaya ganay. Panapos. Sige daw. Sing. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Ang atong pag-alagad mga igsoon, pagday sa Dios. Not for ourselves, not to get attention, but Lord, this is to glorify you because you are so good to me. You love me and you gave everything for me. So in return, I will do everything to please you by serving others, especially the least. Muna ang gitawag nato, acts of love. Kung imo ning buhaton mga igsoon, simple ra kaayo ni, pero magdala ni og lawom makahuluganon na kinabuhi sa tao kansang kasing-kasing na puno sa gugma ni Kristo. Love one another as I have loved you. Amen.